May buntag sir, unsay kasulti nimo nga naay nitabang sa imong igsuon nga buta o nya dili kadungog nga nitabang nga nihatag og hearing aid? Sir, ang ako ra yung masulti sir, mao ra gini dakong pagpasalamat unya. Ako lang pahibaw sa mga nagbas ni Mr. John Saldi ha, nga basig nagtuo mo gibayran sa kuan eh. So kaming mga blind sultihan ta mo tinuod kanang tinuod na magi mga makasasaan namo pero dili sad tanan. Kining niya karon sa inyong atubangan o inyong mga nakita karon kining hearing aid nga akong gibitbit. Usan ni siya kapag pumatuod nga tinuod ming nanginahanglan niya kamo diha nga nasikigbas ni Mr. John Saldi. Basig mo ingon pod mo nga gibayran namayad mi sa may bayad na mo nangayo magimi. So mo na mga kamo dili lang kita mag mental judgment lagi ba no? Mo na ko ikaingon lang ninyo nga basig nagtuo mo nga scripted ni binayran ni uy di ni siya binayran kay nakabasar ba gid among gayad nga inyong gi kuan si Mr. John Saldi nga nang warta inyong giingon nga dakog sweldo sa buradyo kahatag dili na mao no mga igsuon ako na ikasulti ninyo nga kanang dili bitaw ta magpatag panghukom bitaw kay abi ninyo nara ba nas giingon sa Biblia nga kanong manghukom paghukman ra ba sadto sumo na mga kamo diha nga nang komentaryo ni Mr. John Saldi basig akong balikon basig niingon na po mong gibayran mi wala oy amo ning kagustuhan nga muduol ni Mr. John Saldi kay tinud ming nanginahanglan nining hearing aid kamo unta og di mo ganahan mo hatag ay na mo nang istorya ko may kahatag di wala di kim magsige mo pamasa ng mga tao nga magsimog panghilabot sa mga tao og di mo ganahan mo hatag wa po nupugsa wa po mo ato sa inyo ha para tiyo nag-arbas para mo hatag so ingon ana lang nga mga kini ako mga igsoon buking kamatuoran gini no wa koy bakak bisag gamitan pa ko ninyo lie detector unsa ba ningan ana di ginakaduot nako salamat og may buntag. Sige. Para sa mga makasubay kisay pangan sa mo igsuon gani? Jik Badinas Isidro. Dugay na siya nga di kadungog. Mga 15 anyo sir, nagsugod ning iyang problema sa panglawas. Gani, kaning iyang mata sir, operahan gani ni kay gisao usab ni sa gitawag og kanang glaucoma no natoy nga ng glaucoma pero nakalimot ko ginganlan man to ni doktor ako pa yung nganlan doktor ha para mo tuo mo Dr. Tande sa Kupsi compound o kumpletong address na no Dr. Tan sa Kupsi compound mo ni doktor ani niya sa iyang dunggan og mata nya kanang moingon mo nga tan-aw og doktor diha day mo gitanaw ning doktor di mo moingon nga tan-awon pa man na kay kanang pagkuat pagsukod siyang kabungol gitanaw na ni so di mi magpatakag istorya kung wa intaw ni tanawag doktor ay naunsa ba intawon mo sige salamat may buntag Sir John Unya kanang unsa may ikasulti nimo sa mitunol alang hearing aid gikan na sa listener sa Bombo Radio. So kinasing-kasing na nakong pasalamat ma'am sir kung kinsa ka man nga ni hatag ni ini ni tunol ni ini kinasing-kasing nga pasalamat ning ubos nimong igsuon Mr. Joel Badinas nga ni hatag ka ini nya katong akong ipanultis kahanginan ako gito ha ako gitong mga pamulong nga ingon ni ana so may ni si Mr. John Saldi kay nagpaubos man ako bitaw ni siyang gingnan nga luoy man minimo si Roy kay ikaw may gi bas magkasuba mga sukintig paminaw gura mag ikaw na hinoy giguba so ayaw ninyong guba si Mr. John Saldi kay wain taon ni gihatag nako bisag piso kami mo ni duol kami mo nangayog tabang unya kanang inyong ingon nga kanang giduol doktor ay duol doktor kay aron ko ang kabungol oy napataon may kabuot may buot pa yung taon may nga dili mi magpatakag kuan-kuan og hearing aid nga wa na mo giduol doktor so mo na ako lay kasultin nyo ayaw kamo pagpanghukom sa mga tao nga mo kay bawo kung say tinuod salamat ug may buntag Sige, ade kwato sir nagtuoto nga gihimot among content ba pero ang tinuod na hitabo kamo may niduol nako nga imong tabang pinagi sa Bombo Radio Cebu ang inyong pagpangay og tabang nakuan gyud no na nagyo na luoy unya ang Bombo Radio Cebu na silbing tulay sa hinabang sa ubang tawo nganha kaninyo unya kamo lay bahala ana abli ko no sir atong tanahon ayaw ko abli abli ko no dai ang kanini ang sud sa karton kay wala pa nako na mablihi gud kagahapon pa nagi drop dito sa kwan sa Sibianan sa Bombo Radio nya online on record pa taron sir record pa taron okay salamat no usbo na ko no sa kadugay namong panahon nga nangandoy aning hilingid ni ana gyud ni karon sa mga kamot niya siguro og mga adlaw timing ni nga magpa-update mi sa mong resita amo po ning iduol ni Dr. Tan amo ning pakonsulta po niya por siguro nga kining mong hiringid kwalipikado gini siya niya mayong buntag na lang sa tanan so emosyonal lang ko sige sorry gyud kayo usa may rason na nabungol siya di sa una gud siya sa mga bata pa may kanang mga ligo ba mga sabligay tubig ba niya tusok-tuslokon po niya dunggan mo
na daot gyud sir ang iyang eardrum ya kanila lagi iyang mata gi kuan lagi ni gi hapit ni ma dakop sa cancer gi glaucoma man sa di sir. Sige, pakita dai, pakita, ablihi. So, mga ano, tara. Makamasahe na ka ani sik, makapangmasahe na ka. Mapiktuhan dai ang pagpamasahe. Kamo di sa mohilot. O kamo ni siya muhilot on sir pero dili siya makamasahe kay wa man di man kay siya kabati. Unya ka nang pagtukar-tukar, di ba siya kadungog mapiktuhan pud. Dili ingon ani sir, ang kani mga tukar na mo, mga memoryado na namo ning daan mo na nga makaduyog ra ko og tukar siya kay ang kani mga tukara memoryado naman daan. So para sa mga tao, inanay mo gud akong kabungol sir, dili mo gud ingon nga ditso ba inanay. inanay. Ya kanang mga tukar memoryado gyud pud ni namo daan sa kanang wa pa siya nabungol mo na nga. Mao ra ni siya imong i-review niya, maminaw mig YouTube niya. Mapuno-punoan na lang pud ba. So mo na siya tinuod gyud na nga. Na siguro may magkatukar din na sila kadi mga nakadungog. So para sa mga suking tigpaminaw, alang sa limpyong kasayuran gyud nga atong ipabati, kanang amo mga tukar daan, amo na mga tukar sa unog, amo na lang kanang gi-review. Salamat ug may buntag.